hawanan sa local government unit sa House of Representatives o kon Senado, adunay dakong kalambigitan pagpanday sa mga balaod nga angayan para sa mga katawhan. Atong tagaan og pagtagad kining usa ka sinulat sa usa ka writer sa Cebu nga hiningan lang Attorney Josephus Jimenez. Kining iyang sulat nalathala kini sa The Freeman sa usa ka print media sa Cebu kaniadtong October 22, 2024. Ang iyang sinulat o ang iyang artikulo adunay titulo nga ang labing importante o sa Tagalog pa ang pinakamahalaga, what matters most. Sa English man kini gisulat, atong tagaan ato kining gihubad sa Binisaya arong mas masabtan sa atong mga kaigsuunan labi na diri sa Rehiyon 12. Ania ang maong artikulo. Ang matud pa niya, ang labing klaro nga pagpamatuod sa usa ka desperado o bankrupt nga sistema sa politika mao ang pagdagsang sa mga aktor, actresses o komedyante nga naghari sa atong lehislatibo o ehekutibo sa mga sanga sa gobyerno, apil na ang mga local government units. Ang pagpasa sa mga balaod ug ang pagpatuman niini gitugyan na nato karon sa pipila ka mga tawo nga wala pa makatuon sa balaod uway background sa public administration. Suno pa, maayo nga tawo si Willie Rebellame. Daghan na siyag natabangan, lakip na ang mga babaye nga iyang gihigugma. Apan wa kini magpasabot nga haom siya sa trabaho sa usa ka senador. Si Philip Salvador, usa ka maayo nga aktor. Daghan ang iyang gipalipay, lakip na si Chris Aquino, nga iyang girigaluhan og anak. Sakop siya sa usa ka sikat nga klan sa industriya sa politika o industriya sa pelikula. Apan dili kana ang mga credential nga gikinahanglan sa Senado. Maayo nga aktor si Lito Lapid. Apan dili maayo ang iyang performance sa Senado sa Pilipinas. Pinaagi sa pag-insister nga magpabilin sa Senado, epektibo niyang gipadaplin ang mas mga kwalipikado, mas maayong mga kandidato. Ang iyang pagka-popular dili ikapuli sa abilidad. Mausab ni si Bong Revilla. Kining tawhana naghimo sa politika
nga iyang negosyo sa pamilya uban sa iyang asawa ug mga anak nga pulos nag-alagad sa gobyerno. Unsay ilang gibuhat? Si Manny Pacquiao ang labing adunahan nga politiko sunod sa mga bilyar. Siyempre, angayan niya ang iyang bahandi kay naangkon niya ang tanan ug nagkugi. Wala siya mangawat og kwarta sa gobyerno. Apan ang kamatuoran nga siya usa ka world champion sa 8 kalain-laing mga kategorya sa boxing, wala makapaandam kaniya isip magbabalaod. Wala siya nagtuon sa political science, labi na sa political law o constitutional law. Dili gani siya pamilyar sa mga lagda ug pamaagi sa parlamentaryo. Lahi ang iyang hitsura kung mag-atubang sa mga parliamentarians sama nila ni Chis Escudero, Alan Cayetano, Francis Tolentino. Kinahanglan mangita siya og ehekutibo nga posisyon kung gusto siyang moserbisyo. Apan dili isip magbabalaod. Maayo siya nga tawo ug maayong Pilipino. Pero with all due respect, basin dili siya maayong senador. Angay niyang hatagan og dalan ang mas takos nga mga kandidato. Maayo usab nga public servant si Tito Soto. Apan igo na ang iyang serbisyo og sa iyang pangidaron angay siyang muhatag og dalan sa mas batan-on, mas dinamiko og mas progresibong magbabalaod. Si Erwin Tulfo angay niyang klaruhon ang iyang citizenship og ipasabot sa katawhan nganong nagdumili ang Commission on Appointments sa pagkumpirma kaniya isip DSWD Secretary. Doon na siya importanteng isyo nga ipatinaw sa mga botanteng Pilipino. Kinahanglan mo palayo sab si Ben Tulfo sa Senado ug igo na si Rapi. Kinahanglang ipasabot sa mga Tulfo ngadto sa katawhan ang problema sa ilang igsuon niadtong kanhi Tourism Secretary pa ni Duterte og ang kontrata niini sa usa ka TV network nga giingong nakabinipisyo sa iyang igsuon. 70 anyos na tingali si Vilma Santos. Kinahanglang sultihan taniya nganong midagan siya pag-usab sa pagkagobernador sa Batangas ug nganong sa tanang tawo gikuha niya ang iyang kaugalingong anak uban ni Ido Manzano Luis isip vice gobernador. Kinahanglan sab nga mupasabot siya. Bisan si Sanjo Marudo ug Nora Honor nagdagan karon isip party list candidates. Unsa ang nahitabo sa atong nasod? Nahimo na ba kitang dakong sampagita pictures? Si Jimmy Bundok, Marco Gumabaw ug Mark Gambua kauban sila
Ataide, Lani Mercado, Jolo Revilla o Richard Gomez sa Kamara isip mga representantes. Si Ayon Perez ni dagan usab pagkakonsihal sa Pangasinan. Nganong wa Manila imbitaha si Vice Ganda nga mudagan pagkamayor sa Manila o si Boy Abunda pagkagobernador sa Eastern Samar. Nganong di Manila kuhaon si Coco Martin nga mudagan pagkamayor sa Quezon City o si Jong Hilario pagkamayor sa Makati. By the way, nidagan sab sa San Juan ang amahan ni Bimbi nga si James Yap. Ginoo ko, kung kini ang nasod nga atong gipangandoy, nagsaad ako nga mahimong usa ka lungsuranon sa Canada sa 2025 o mubalhin sa Burkina Faso o Ethiopia. Dili kini ang kinaiya sa nasod nga gipangandoy ni Dr. Jose Rizal o Gat Andres Bonifacio nga nakig-away o nagsakripisyo sa ilang kinabuhi. Kung gusto nimo nga himuong higanting Batang Quiapo, Itbulaga o It's Showtime ang Pilipinas, dili na ko moapil ani nga salida. Ato ning ipakaylap para sa mas seryusong huna-huna para daghan ang makahibalo basin na ay kausaban sa usa ka adlaw sa atong nasod sa Pilipinas. Salamat kaayo. Attorney Josepos Jimenez, The Freeman, October 22, 2024. Mao kini ang mensaheng gustong ipaabot ni Attorney Jimenez uban ang panghinaot nga mahigmata ang Pilipinhon ug makaamgo kita sa pagpili sa mahinungdanong lideres karong umaabot nga Mayo 2025. Ini nga opinyon o kon editorial iya lamang sa mga magsisibya o way kalambigitan ang atong istasyong DXCP.